Skindi udah, skindi. Apa sih skindi? Skindi dia. Skindi dong. Skindi. Skindi dong, skindi. Pila man na tay. Gis ra, gis. Palit ko isa tay. Salang. Selamat dong ah. Salamat sa tay. Oh, skindi dong. Kamu dia, skindi. Skindi dah, skindi. Skindi. Skindi muda, madam. Skindi. Kaya pun siya panas no. Pero wala lang sa panas. Salang sa Madam. Skindi. Talaga? Skindi. Skindi? Kapila po? Gis lang, gis. Cheese? Kapalitan ako syempre. Isa lang. Dapat lang. Sa flavor ano niya? Siguro apple na ba? Strawberry apple. Amis kayo na ba yun? Sige, salamat niya ha. Salamat, ma'am. Hindi na, hindi. Yeah! Padali sa good. Ano, ma'am? Kung sa flavor ani? Strawberry apple. Strawberry apple? Ma'am. Basta mga inaglasa. Yung kalami. Kung na lang ganin na, ma'am? Yung anhigay ko dari ano. Kaya nagpabugnaw ko. Unya naka... Imo mag-i-offer yung mga skindi sa ko ah. So karon, mo ni mong strawberry apple? Oo, ma'am. Ma'am na lang ganin na nabilin. Oh, tanawa mo. Oh. Puno na yun, ma'am. Ito ron. So, imuha yung gi wan ug maayo imong ice candy nga lami. Oh, ma'am. Kayo. Hastang laina, Korea gaba. Ha? Ito na hurot nyo, ma'am. Ito rin nakakuha na ako ang paligya, ma'am. Ya. Kisa may nagtilaw. Ako ang nagtilaw sa imong ice candy. Unya karon, inaani glasa? Hastang laina? Wa ko sabuton sa lasa. Unya mo yung kag strawberry apple? Basig wa ka kailag strawberry apple. Kaya ako Ano, ipang ma'am? ay nalagya, ay nag-explain. Kasabot ka? Oh, ma'am. Wa pa makasiguro ka katilaw kung say strawberry apple. Di ba na yung ka strawberry apple na eh? Araya o. Kauna ya. Kauna ha. Katasan, ma'am. Mo na strawberry apple. Unya karon. Balik kira kuha ni ma'am ba? Labi mo baligya. Hastang nainas yung baligya. Pero mo nakaingon na, ma'am. Puri gaba nimo. Ma'am, imo na, ma'am. Punta, ma'am. Ay na. Balik na po na, ma'am. Wisit ako. Hawas ako tubangan. Salamat lang, ma'am. High blood. Upset.
Wala naman to kung gana diri ah. Pamaligya gani ka, anong lami food? Set. Tay, unsa mo ka tay? Ako na ako. Ay, baligya. Sa pagkikon sa babae itong kulang si mo, di mo magagaskin di si mo baligya. Ako na lami. Ha? Ano lami? Sila may miskin di. Kadawa na wala na urot ko. Ano ko ni? Karon siya na kay Surya, wa ko ni lami. Kaya anak ko ka. Plan naman ko. Ay, salik ko yung mga kortahan ba? Nga naon ang tao nga, kubri. Sila may si mong baligya tay. Ay maangot kong bayana tay. Sagdira tay tay. Kabaan na to tay. Lagi daw. Anak yun ang mga mata ko pre tay. Salamat to nga. Sige, tay. Di mong pakyaw ang akong baligya. Gitay para magkahuli kag sayo tay. Oh, sige. Sao ka? Relax ka, pinginita yun. Si napay matabo ni mo. Init baya. Salamat to nga. Kami kayo mo skin di tay. Balik-balik diri tay ha. Magkabalik ka tay. Pakitaan ko nimo dula ko ha. O dong. Kaya kung pakyawo nagbalik mo skin di. Oo. Lamiya tay. Adi sa ko dong ha. Ini tay. Salamat to tay. nga. Ayayo po tay ha. Okay dong. Lamiya sa skin di baligya. Ay puangod bayana na gyud tao nga. Like batasan. Purkit na maligya lagi sa skin di.